So hello guys! Hi. Good morning, good morning, good morning. Hello, mga yung bunta. So it's June 11. Oh, it's June 12, 2021. Kalaya. Oy, Happy Independence! Sa lahat ng iniwan, Happy Independence Day. So asa ta karon mga today ni isa ka farm. Ang pangalan niya is Venida Farm. Benida pa. Benida Farm Karot. So gi-invite ni Buroon. Buroon. Kana. Gi-invite tas ta iya para makita ko unsa kanindot ang ilaang Yes, and farm. first to experience. Ganaan ko ng first to experience. Diba? So, saan paglagot, Bill? Kita yung pinakauna. Sa paglagot. So, kita ang pinaka first few na invited. Yeah. Unsa na? Wala ba? Nangampan niya. Unsa na? Sa'yo ba gusto? Paminawa ninyo. Saba kaayo dibig. Ayun, so. Sibi ka film. Sa'yo tayo Unsa na? Paminawa. Bilis Oo, paminawa. Layo pa ang pangumpan niya. Dili sa... No, uhaw na yun ang gumahanan. Ha? Ikaw, wala nang kagikapoy. Hangak mo. Oh, lumi kag scar. Baka madulong bukid nun. Lumi kaayong scar. Wala siya na-extra bitag invite o conference. Principal na mo. Lagot ko. Ay, makikal. Nagtimpir ako pero kapag hinga na hangak. Mamalik sa Tagkalo. Kay farm lagi, dapat magkalo man ta sa farm, di ba? Of course. We will. So, mamili na Tagkalo, tara. Yes, tara. Hindi mga anima. Oh. Hello, wow! Nuno sa punso ka, ay. Yeah, ready na kaayo. Padulong niya sila, og. Oh, ready na kayo padulong og bukid nun kay mo atin nag-conference mga miyembro sa Department of Education. ang isa sa timailhan nga miyembro kag DepEd is na kay Taro. Di ba din ang bag ibutang? Dira gina siya. Labi ko in fairness no, unsa ba bayot ang upper body DepEd ang tiil bayot DPWH ka. Bayot kay bago gi-construct kadala. Actually, nag-uol ko kay dako kay kung kag-uol karon og bothered kay ko karon kay di ko sure kung kasigo ta sa sakyanan. Apos ano Sa mga lawas. Hello ma'am, amo yung gikabalakan ko kasigo ba mi dira. Hello, good morning Ma'am, ma'am. na batadaan, ma'am. Nagpa. Sunod na kasi layo. Hindi ko kagwapa before. Ay, ikaw layo. Hindi ko kagwapa before. Ikaw layo. Depende na sa kung pinakataas ng BP ha. Kulag Ito na hangin. anak eh. Ginuho ko. Kulag hangin. 1 out of 3 pa na. Kulag hangin. Diyos ko. Sige na ito, sunod ako last. Kapit ni mga boot di ay mo. Di na siya lisod kay naday siya signing siya gawas na Hindi na kamawala. Venida Farms, this way to Venida Farms. Ang problema, og di kabalo mo, basa. Yes, dapat kabulot yung competition. Doon lagi siya sa highway. And Ito ang na mode of alam niya. transportation dili kung wala mo sakyanan, Habal-habal. either mag-hike or mag-habal-habal. Kaya mo mag-hike, uy. Oo, kung wala. Dili ako na mag- Kasi pala di maging makapliti. So na namin ang abot namin, hello, welcome. So mao din siya ang pasulod. So magiging pag-abot na mo, ang mutago ni mga bato. Which is perfect kay at least dili kay siya maka-contribute og lapok sa itong mga tiil, di ba? O ang mga bayot, hala. Sige. Hello, everybody home. Charot. Nice. Saan mo na siya katagabok ang suba, no? Nice, no? Nice. Ano siya? I love the nature. I love it. So, ready na ba na mag-farming? Yeah. Ready na Of ta course. mag-farming? May principal sa Karbitong Public School. Pero feeling na nature, no? Yes. At least, wala na ta sa syudad. Labi ka sa feeling nga, na ta somewhere. Actually, doon lagi siya syudad, no? Di lagi siya nakalayo. Pero, Yes. imong feeling, ma'am, nagwala yun ka sa syudad. Di ba?
niya. So before me mag-start og kawa spa, i-invite ko sa owner to have our snacks for today. Sitting here kay ang ilang gina-serve ng snack Di necessary all organic and healthy. Magsuot ng chiniper daw. All organic and healthy. Mauni siya ang carrot muffin. Of course, made from carrots. With alternative and benko biloba And kanina juice. Usan siya nga juice gali. Ano siya mga pipino and everything. Thank you. So, try na tong juice nila. This is a healthy juice. All organic. Ni. Ready na ba? Ready na ba sa kawa ang tanan? Murag na kulbaan ko. Yan na kulbaan mo ka. Kay murag daghang kay kalayo ma. Ikaw ready na Ako very ba? much excited kay Kuan. Kanang ganahan ko kanang magbukal-bukal. Oo. Kay kabro ta ang mga panit at mga hunit kay dapat yun ka nang malaktak gid atong panit yan. No, mas So, we will have a tour, guys. So, nag-start din dito sa may restaurant nila. And then, we're going there. Sana ay livestock area. Cranberries. The first time I ate cranberries. Hey, pwede ba di manguha? Pataka lang ka nanguha ka diha. Pwede na? Abas. Basta mas stress sila ba? Fake mo ka. Vegetables, Okay. sikwat, ano Mm. palayang. May limonsito oh. Puro kape. Oh, okay. Okay, kailangan mo yan. Ikaw. Para sa purga. Kung sabi nga para sa purga. Itong mga bag o tummy, eat this one. Para purga. Sa guitar. Madre Diago. Madre Diagua. May attitude. Pwede naman nga kani akong dako. Lumusog alom nako. Ano dito itong mga friends? Kasi siya din mulberry. Mulberry. Napadoon. Mga bayo. Let's try. Ano dito? Dili na siya. Lagay siya te. Mamaya. So, nasa may pool nga area, guys. Sa farm, nasa may pool and it's so deep. Nga wala pa na human. Look. Look. Oh. Look. So, nice. So, isa ni sa ilang mga amenities nga inyong ma-enjoy soon. Mga learnings bilhan ko. Oh, nice. So, kani siya ang murag di siya lalom but sa term na inverted shower. Usually pang bata, Jude. Pambata gid siya. From the word itself, it's inverted. Una imong ulo. So, musalom ka dito. Taga ang ex niya. Figuring ang Korean. 감사합니다. They're happy. So, nakakaroon sa Kawa nga area, Kawa Hot Spa. Pero siya actually sa
resto. Yes. So here, di na to makitaan kung unsa siya about and then unsa iyang mga herbs na gibutang for the benefit of our health. So, we are inviting everyone to please try this. Wala, stress-free atong kinabuhi, di ba? Humot na siya. Humot na siya. Kani mga susunela, mga flowers, no? Muna siya yung mga lamas para sa baboy nilatan. Nata gitawag nga kalabo. Kalabo. Gigil ka. Gigil ka. Gigil. So, gigil. Gigil. We have to Hi. you. Sa hat ka. Oh my God. Sorry. How was the experience? Okay ba? Okay na gid siya pero aso ka ay makaon. Pumana nami og dip sa hot kawa tub or spa. It feels so good. Nindot siya kung if you don't feel well, you know. Di ba na yung usay nga ganahan tag init nga tubig. Tangtang ito na panuhot. There you go. Thank you. ang mga bayot dari ato atuon. Hoy! So, ribbon cutting dito karon mo. So, with our special guest, Congressman Frederick Shaw in the house. So, let's witness the ribbon cutting, guys. Come on. Ready, 1, 2, 3. Yeah.